Maayong adlaw mga bata, ako si Teacher Sabina. Karong adlaw magtuon kita mahitungod sa subject na science. Okay, kabalo ko ganahan ang mga bata og science. Okay, kay pagdakuan na pwede mong mahimong scientist. Okay, atong tun-an karong adlaw ang mahitungod sa solid nga mahimong liquid. Unsa kay hinungdan ngano ang solid mahimong liquid? Unsa nga mga butang ang solid nga mahimong liquid? Okay, atong timan-an mga bata or atong paminawon o tanawon ang video para makakaton kita mahitungod ana nga topic. Okay, andam na ba mga bata? Atong tun-an karon mga bata mahitungod sa matter. Okay, ang liquid usa na siya ka matter mga bata. Okay, atong tumong sa atong pagtuon karon mahitungod sa atong ilhon ang mga butang na mausab o mahimong liquids kung initon. Okay, unsa kaha nga mga butang nga mahimong liquids kung initon? Unsa nga mga solid nga mahimong liquids kung initon. Okay, maminaw ta mga bata, atong humanon ang video para makakaton kita. Unsa na nga litrato mga bata o unsa nga hulagway? Okay, kabalo ko nakaila mo na kana siya is asin. Ang asin ba mga bata solid? O solid ang asin. Ang asin matunaw na siya kung ibutang sa tubig kung ibutang or atong initon. So ang asin is solid. Gikan sa solid na himong liquid. Okay, tanawa nga hulagway mga bata, unsa na siya? Okay, ice na mga bata. Ang ice is solid. Yes, mahilis na siya or mahimong liquid kung magawas sa refrigerator. Kung babutang sa temperatura nga taas. Okay, so from solid na himong liquid. Unsa nga hulagway nga mga bata? Unsa na siya? Ice cream. Yes, tama. Ice cream. Ang ice cream ba solid? Yes, solid. Pero may muna siyang liquid kung mainitan. Kung isa pa, kung magawas gikan sa refrigerator. So, ang ice cream di ay solid na himong liquid. Mga bata, unsa na? Yes, kandila. Ang kandila is solid kung imong adagutan, maintan siya, mahimong liquid. Yes, tama. Unsay nakita ninyo sa hulagway mga bata? Unsa na siya? Cheese. Okay. Kana siya solid na, di ba? So kung imo nang initon, mahimong unsa? Mahimong liquid. So mausab ang iyahang porma. So from solid paingon sa liquid. Yes, tama mga bata. So maunay mahimo resulta sa cheese kung initon. Mahimong liquid. Unsa na nga hulagway mga bata? Lami ra ba na siya mga bata? Unsa na siya? Ice candy. So tama, ice candy. Ang ice candy solid na. Yes, pagka magawas na siya sa refrigerator, pagkataod-taod na siya mahimong liquid. Yes, kung mabutang sa init nga temperatura. So ang ice candy di ay gikan sa solid na himong liquid. Unsa nga hulagway na mga bata? Unsa na siya?
Asukal. Asukal is solid. So, mahimo na siyang liquid kung mabutang sa tubig. Kung mabutang sad na siya sa ininit tubig, kung taas ang temperatura. So, gikan sa solid na himong liquid. Dunay solid nga mahimong liquid kung kini ibutang sa init o sobra kainit nga temperatura. Okay, base sa atong ipakita nga mga hulagway, adunay mga solid nga mahimong liquid kung kini sobra kainit nga lugar na ibutang or mainitan siya o atong initon. Aduna po solid nga mahimong liquid kung maputang sa tubig. Okay, di ba sa atong ipakita nga mga hulagway, adunay atong nakita nga mga hulagway nga gikan sa solid na himong liquid. Okay, mga bata, ani ay atong aktibidad atong buhaton. Basaha og badlisi ang mga butang nga mahimong liquid kung initon. Okay, so kabalo ko mga bata, daghan na kamo nahibawan may tungod sa solid nga mahimong liquid kung unsa kung initon. Okay, ang iyong buhaton, dilia ang mga butang nga mahimong liquid kung initon. Okay, 1 to 5. Ready? Andam na ba mga bata? Okay, atong tan-awon kung daghan pa mog natubag mga bata. Okay, basaha og pilia ang mga butang nga mahimong liquid kung initon. Okay, unsay answer sa number 1? Saging, bayabas. Ang answer is halo-halo. Number 2, popsicle, tinidor. Ang answer is cellophane. Number 3, mani, kandila, tasa. Ang answer is kandila. Yes. Number 4, baso, ice cream, paypay. The answer, ice cream. Number 5, ice candy, plato, botilya. The answer, ice candy. So, daghan na mong nahibawan mga bata. Kay nakasabot mo, kay naminaw sad mo. Okay, ato ni ansiran mga bata, atong maila kung nakasabot ba mo sa inyong ipaminaw, may tungod sa atong leksyon. Okay. Isulat ang liquid kung mahimo kining liquid kung initon. Isulat ang solid kung magpabilin kining solid. Okay, magkuhag papel mga bata. Aron atong ansiran ang mga pangutana. 1 to 10. Sige. Daghan mahimong tubag. Okay. Isulat ang liquid kung mahimo kining liquid kung initon. Solid kung magpabilin kining solid. Number 1, ball pen. Solid. Number 2, butter. Liquid. Number 3, ice. Ice is liquid. Number 4, tinidor. Solid. Number 5, halo-halo. Liquid. Number 6, chocolate. Liquid. Number 7, mantika, liquid. Number 8, plato, solid. Number 9, baso, solid. And number 10 is ice candy, liquid. Okay, mga bata, base sa atong gitun-an, maghimutag buluhaton, maglista og uban pang mga solid na mahimong liquids kung initon. Okay, sa atong palibot o sa atong mga butang sa balay or atong mga magamit, adunay mga solid na mahimong liquid. Okay, maglista ta mga bata. 1 to 4. Okay, unsa ato gitunan karon mga bata? May tungod sa solid nga mahimong liquid kung initon. Okay. Daghang salamat mga bata sa inyong pagpaminaw o pagtanaw sa video.
Okay, sa susunod mga bata, ayaw kalimot i-comment, i-click, or i-subscribe si teacher aron maka tan-aw na pud kamo sa sunod natong video. Daghang salamat. Bye-bye.